So mga igsoon, ngano man yun nga si Jesus man ang atuang iwali sa mga tao. Tungod kay una, si Jesus ang makaluwas. Ngano man siya gyud ang makaluwas. Tungod kay siya ang nagpalansang sa krus. Dili ang atuang grupo, dili ang atuang gipasakupan mo'y gilansang sa krus, di ba? Si Jesus mo'y nalansang sa krus, so siya mo'y nakaluwas kanato. Unya ikaduha, si Jesus pud ang maghatag og kagawasan, no? Kung ang tao dili mo dawat ni Jesus, dili gyud tagawas nun gikan sa mga bisyo, sa mga kahilayan nga dili kaymutan sa Ginoo. Only Jesus ang makapagawas naton yana. Ikatulong nga rason nga nganong si Jesus atong iwali, tungod kay si Jesus mao ang makabag-o sa kinabuhi sa tao, di ba? Kung dili ta mayusan ni Christ, dili gyud ta mabago. Tanawa si Sakeo, sadyang na-encounter niya si Jesus, kanhi nga dalo, kanhi nga kawatan o kanhi nga kanang tikasan, sadyang na-encounter na si Jesus ang kinabuhi. Dunay kabag-uhan nga nitabo ni Sakeo, di ba? So ang kabag-uhan naa ni Kristo, wala sa atong grupo. Salamat o God bless.